Si Birhen Maria. Usa na nakadlaw, nagpadala ang Dios og anghel ngadto sa lungsod sa Galilea nga ginganlan og Nazaret. May mensahe ang anghel alang kang Maria, kinsa sinayuran kang Jose. Og miingon ang anghel kang Maria, ang kalinaw mag-uban kanimo. Ang Ginoo anaa kanimo, og magpanalangin siya kanimo pag-ayo. Naglibog si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel, og namalandog siya kung unsay kalugan sa iyang mga pulong, og midungag ang anghel sa pag-ingon ngadto kaniya. Ayaw kahadlok, Maria, kay gikaluy-an ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki, og nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang dako og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari hangtod sa kahangturan, og dili gayud matapos ang iyang kingharian. Si Maria mitubag ngadto sa anghel nga nagkanayon, ulay ako, unsaan man pagkahimo niini. Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo, og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, tawgon ang anak sa Dios ang balaan nga bata. Hinumdumi ang imong parenti nga si Elizabeth. Giingon nga dili na siya moanak. Apan karon, ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak. Bisan og tigulang na siya, kay way di mahimo sa Dios. Miango og mingon si Maria, sulugon ako sa Ginoo, matuman dinhi kanako ang imong gisulti. Si Santa Maria Birhen, anak ni Santa Ana og San Joaquin. Gipanganak siya nga walay buling sa sala. Ania ang lakbit asoy sa hinitabo. Nadtong mga adlawa sa panahon ni Emperador Augusto, ang tibok Hudiya nagpaabot sa Misaya nga matao. Apan una ang Misaya magpakatao, kinahanglan ang inahan magpakatao pag-una, aron maoy manganak sa Misaya nga magpakatao. Ang inahan sa Misaya gitakda sa katawhan nga puno siya sa bertud, pagkabuutan og Dios nun. Busa ang mga kababayin ang buutan og Dios nun sa Hudiya, gipaabot nga usa kanila mao'y mahimong inahan sa Misaya nga gipaabot. Apan kadtong mga landay nga gitan-aw sa katilingban nga tinunglo sa Dios, walay bisan si kinsa nga nagpaabot nga mahimong inahan sa inahan sa Misaya. Ang magtiayon ana og Joaquin, wala mga anak sukad sa adlaw sa ilang kaminyoon. Labaw pang dili na gayud mga anak, ni makapaabot nga mga anak, kay tigulang na ang duruha. Sa adlaw ang duruha nagminyo, si Ana kawaan og upat ang panuigon. Samtang si Joaquin, kapatan og duha na. Ang labing una nga 7 ka tuig sa ilang kaminyoon, gipaabot nga mga anak sila niini, apan wala gayon. Og tungod niini, ang mga tao dili kapugngan, nagsugod-sugod na kanila og tamay, kay kuno ang ilang kaminyoon wala kahimot sa Dios. Busa wala sila mga anak, kay sumala sa karaang tradisyon sa mga Hudiyo, ang wala mga anak nga magtiayon tinunglo sa Dios. Og gani ang mga sulugoon ni Ana sa panimalay mutamay kaniya tungod niini nga rason. Busa ang magtiayon magul-anon. Sumala sa naandan nga tradisyon, religyosohanon sa mga Hudiyo, ang magtiayon Ana og Joaquin. Muduaw sa templo aron paghatod sa ilang halad sa Dios. Apan usa ka buntag niya na, samtang atwa sila sa templo, gikasab-an sila sa pari nga nagkanayon. Nganong moanhi pa man kamo, Joaquin? Nasayad ba kamo nga ang inyong halad wala dawata sa Dios? Ang ipasabot niini sa pari nga tinunglo ang duruha sa Dios, sumala sa makita silang kinabuhi, ang wala nila pagpanganak.
Nahugmak ang kasing-kasing ni Joaquin sa kasakit sa gipamulong sa pari. Naulaw kayo siya. Unya mibiya siya sa maong dapit. Gitalikdan niya si Ana. Wala gani niya pahibala asa paingon siya. Napulo og 3 ka tuig ang milabay. Wala si Ana mahibalo asa na si Joaquin karon. Apan hinuon, walay paltos-paltos ang iyang pag-ampo sa sulod sa balay og sa templo. Samtang nagtulin ang panahon, nakadawat og taho si Ana nga atua si Joaquin sa layong dapit, nagbantay sa mga panon sa baka og karnero. Busa, gipahatdan niya og pagkaon og bisdi si Joaquin sa iyang mga sulgoon. Sa nagpanuigon na si Ana sa kapatan og 4, mao kini ang hitabo. Usa kadto kahapon, talisalop ang adlaw. Usa ka anghel nagpakita kaniya og miingon ang anghel, ang Dios nahimuot kanimo Ana, og gipili niya ikaw nga inahan sa Misaya. Og nininggutlua si Ana mitubag ngadto sa anghel, ang mga tawo mosamot pagpakaulaw kanako nga mga anak og walay bana, kay wala man dinhi siya, og labot pa ako tigulang na. Apan ang anghel mitubag o gimanduan niya si Ana, lakaw Ana sa templo, ugma nga adlaw. Akong sultihan si Joaquin, nga atua siya didto. Og ang bata nimo, paganganlan siya og Maria. Apan dili si Joaquin masayod nga kining imong ipanganak, mo'y mahimong inahan sa Misaya nga gipaabot. Unya ra nimo siya pahibala sa adlaw unya, nga magpinal na siya sa iyang kamatayon. Gitamod ni Ana ang mando sa anghel kaniya, og tuod man ang magtiayon, nag-ipon pagpuyo sa makausa sama sa gihapon. Sa diha si Ana manganak na, ang 3 ka parinti nga babayi ni Ana gikuha ni Joaquin aron mutanod ni Ana samtang magpaabot nga manganak ni Ana ang gabi una. Samtang nagpaabot sila, nakatulog si Joaquin. Sa hapit na ang tuwang gabi, may hayag na silaw mibanwag kanila. Apan nakatulog ang tanan, gawas lamang kang Ana. Samtang ang tanan ana sa lahom nga paghinanok, nahimugso sa sabaka ni Ana ang bata nga si Maria. Sa may alauna na ang takna sa sayong kaadlawon, nawala ang misteryosong hayag, og nakamatngon ang tanan. Nini, mo na ilang nakita ang matahom nga bata nga babae. Pula-pula ang pamanit og dagway niini. Unya ilang gipokaw si Joaquin nga nakatulog sa pultahan sa balay. Sumala sa katumanan sa plano sa Dios, nanganak si Ana. Apan sera ang nasad 15 ang iyang gipanganak. Si Joaquin ini kanuman og duhana ang panuigon. Ang lakbit asoy sa magtiayon Ana ug Joaquin, nagpunting sa kamaturan nga si Maria lalang sa Espiritu Santo, aron matuman ang pagpanubo sa Dios sa katawhan, pinagi siyang bugtong anak nga magpakatao, pinagi sa kaulay nga inahan. Gibana-bana nga gipanak si Birhen Maria ni Santa Ana sa tuig 20 BC. Sa nagpanuigon na siya og napulo og 6, nanamkon siya kang Kristo og nanganak siya sa anak sa Dios. Sa pagkamatay ni Kristo sa krus, kapatan og siyam ang panuigon sa mahal nga Birhen. Napulo og 5 ka tuig human mamatay si Kristo, namatay usab ang mahal nga Birhen. Ang iyang panuigon kanuman og 4 kadto tuig 31 AD. Sumala sa balaang tradisyon sa simbahan, si Birhen Maria sa hilm lamang, mipanaw sa daghang dapit, sama sa tunga-tunga nga silangan, aron pagpalambo, paglig-on sa mensahe sa maayong balita, kuyog sa usa ka apostolis. Gani nakaabot siya sa layo nga Episo, uban kang San Juan. Sa panuigon na ang mahal nga Birhen og kanuman og 4, nasakit siya. Nagtapok ang tanang mga apostolis sa iyang kiliran, aging pagtahod o pagmahal kaniya. O sa iyang pagkamatay, ana silang tanan tinun-an ni Kristo,
Uban sa mga disipulo, gawas lamang kang Tomas, nga wala makaabot kay atua sa laing dapit, nagsangyaw. Sa pagkamatay sa mahal nga birhin, nakita sa mga apostolis ang panon sa linibo ka mga anghel sa langit. Nag-awit sa mga mananoing awit sa paghimaya o pagpasidungog kang Birhin Maria. Sa walay pagkutat, sulod sa tulo ka adlaw hangtod gidala ang lawas nga patay sa mahal nga birhin, ngadto siyang lubnganan sa Jerusalem. Sa ubos nga pasunding sa maong lubong, gitutob ang dalan sa mahumot kaayong agwa nga gibubog gikan sa langit, og ang tibok palibot sa lubnganan lunlon katamis sa langit ng kahumot. Tulo ka adlaw human isulod ang patayng lawas sa mahal nga birhin sa panteon. Miabot si Santo Tomas gikan sa lalawigan. Mihangyo ang maong Tomas ngadto sa isig ka apostolis nga buksan ang panteon sa inahan sa iyang Dios, kay muyukbo siya sa pagtahod niini. Miuyon ang mga apostolis o gibuksan nila ang panteon. Sa dakong katingala, wala na ang patayng lawas sa mahal nga birhin didto sa sulod. Ang nahabilin, mao na lamang ang linin nga panapton, putos sa patayng lawas o kahumot nga nangalimyon sa lebian. Sumala sa tradisyon, mikayab ang mahal nga birhin sa langit, lawas o kalag. Sa siglo XIII, nagpatawag ang Santo Papa sa Roma, ang tanang teologo, kardinal, obispo, arsobispo, pari, mga laiko, mautukon o makidadmanon, nagtagbo sa Sorbonne, Francia, aron tun-an o lantugian ang doktrina sa Immaculada Concepcion sa mahal nga birhin. Libo kalibo ang nanambong niini nga tigom, usa sa maong mitambong mo si Dons Scotus. Siya usa ka munghi Franciscano nga Aires, katluan og tulo ang panuigon. Samtang nagpadulong siya sa maong tigom, nakagi siya sa imahin ni Santa Maria sa plaza sa maong siyudad. Miluhod siya og nagampo, "O mahal nga Birhin Maria, tabangi ako sa pagdipinsa kanimo, nga ikaw gayud ang Immaculada Concepcion, og modawat na unta ang tibok kalibutan nga ikaw ang matuod nga Immaculada Concepcion." Samtang nagampo ang maong Scotus, miyango ang imahin sa birhin, ingon og tando kang Scotus. Sa maong lamok-lamok og init nga mga pagdebati batok sa mahal nga birhin, midaog gayud si Scotus sa pagdipinsa sa doktrina. Unya sa Pebrero 2, tuig 1849, gipatawag ni Papa Pio IX ang mga kaobispuhan o kaarsobispuhan sa simbahan sa tibuok kalibutan sa pagduso og report sumala sa kalambuan, gikusgon, giiniton sa debosyon sa mga magtutuo sa mahal nga birhin. Kapin sa 5 kagatos ka obispo o arsobispo ang miduso sa ilang makabungog nga pabor, kay milyon nga katawhan nagdebosyon kang Santa Maria isip inahan sa Dios og Immaculada Concepcion. Busa sa Disyembre 8 tuig 1854, 5 ka tuig human sa report, milusad ang santos nga simbahan siyang opisyal na deklarasyon sa kadugma sa pagtuo nga si Birhen Maria Immaculada Concepcion. Tapos sa deklarasyon sa maong dugma, gikumpirma kini dayon ni Birhen Maria sa Pebrero 17, 1858, nagpakita ang mahal nga birhin sa Lourdes, Francia. Napulo ug 8 kahigayon kang Bernadette Soberos, og sa Marso 17, mibutyag ang birhin sa maong Bernadette nga siya mao ang Immaculada Concepcion.